Sige, ang tatay, nga din na kamong pangukuy, ha? Oo. Sige niya. Oo. Nakaka, kayo nga din itak mga kina. Sige, call. Call! Call! Ano naliwat? Adi na yung tatay. Kain! Mapay nga gabi! Lamang ko, mapay nga gabi! Tanong. Mga anak, pagkuit na ka mo, pagkuit na, kaya magutom na. Tay, maarang ka tay, wala kita bugas tay. Tutulong na bunga, gardero. Day! Day! Ano, tay? Kaya daw. Parang nga to ka ni Mangkulhin Caldero. Call! Call! Ano, day? Nahurami tatay yung kardero. Wala labis ka dito na nanguram ka mo. Palambot kang tatay, di mat nakapalit. Ya, ibalik ni Dayong kay magtutuon pa, kuha mo na ito karniro. Oo, call! Balik ha. Oo! Later. Ay, ginawa naman lang mo kanina. Kiniuri nga ni kami gagawas, nagkinita lang kami TV kay mabutas na't gutom. Tara na, mo may Sino na? naka... Kuwan, dara Tay, adi na. Caldero? Na, pagtuon na dito, te, pagtuon na. Ano, tutuon, kay wala man kita bugas. Balik nga to kan imangkol. Sige nga, kunin bugas dito, mahuram lanay. Sasay, adi! Pabalik-balik, di rin na lagi titigdo. Sige na, sina. Pagreklamo ka, magutom na, sina. Call! Call! Ano naliwat, day? Nakuan lang na yung tatay no sa kasal mo na bugas, kay wari kami bugas. Param na ko nakita yung tatay. Ginuuna lang karniro. Tapos yan na, anay. Turo ka mo. Ya. Amo lang yung takbo gasuho. Mura na kanina magduho ka kilo. Ya. Kapasumo ka obyan niya, diyan ako trabaho. Sina? Sige, call. Tay, pagtrabaho ka tay kay pirmi para kita pirmi mga kakaon. Kita yan na, pirmi kita gutom. Ayo biado ta tatay. Sa adin nga, marahol tak pag lawas na pag tinambahan. Tay, adi na. Bugas? Oo, te, pagtuon nito. Ikaw, pag asikaso dito, Tay, kay pagtuon wala ikaw. tubig. Sina, dito na lakam kay mangaon kita na. Sina. Sus, pirmi na lakot yan siya sinugo. Ano, pagreklamo, anak. Pagkato ka ni Mangkol, sige nga, naarahi, imutatahin ko, ang sura, ani yung pal kanina nga burot, bisla maguti, and apili na lang kuan. Tuba, bisla mo sa kagalon, kanto na, sina. Kanto lakat na, sina. Ade, magutom na induro, nangini. Makapoy pag tinambayon. Meanwhile. Call! Call! Ano naliwat ni day? Nakuan na naman ni tatay yung sura, ang paksiw nga burot. Nakahiya ni Gurihatak mga kwan din eh. Nga tanong na lang nga. Di na yan nagbarang magtrabaho. Ang botella. Anay, hulat-hulat na nila kay kukuhitan. Ya. Ito, gumang kamo, tatay, di maara magpagkabuhi. Aw, call! Pati ngayon napakuan na hinto pa mas kagalon. Pati ito ba? Wala ka, nag-iininom siya, walang iniyak kuan. Ya. Sige, ang tatay, nga din na kamong pangukuy, ha? Oo. Sige niya. Oo. Nakaka, kayo nga din itak mga kina. Sige, call. Ay, na din na nagpapagkabuhi, ano na, pero may didiyakon. Kaya habahadi nga bata nga, hindi susugo, adi mainom na. Tay, adi na. Aw, tay, nasiringi ang call na. Dito na lang kuno kita pinaukoy. Mo, butang ko di iyo ang kul. No, Otek! Derwin! Tara, tipigan niyo yung kuwan, kay maatutuno kita pinapakoy ni Mangkol. Tara. Tay, tay. Salamat na lang tay. Oo, Tay, kakainin tay, ngatukan angkol ni tay. Mangkol, tara, kay kakagaon ki Junior. A few moments later. Call! Call! Ano naliwat? Adi na yung tatay. Kain! Mapay nga gabi! Lamang ko, mapay nga gabi!
Klaro din napungod man.